birada sa pagtuo. Tulunganon kini aron sa paghatag katinawan diha sa mga managlahing baluganan sa pagtuo. Birada sa pagtuo. Musawan usab niadto mga pagtuong hiwi aron kita maganoy ngadto sa kamaturang dayon. Birada sa pagtuo. Birada sa pagtuo. Maayong adlaw ka na tong tanan. Welcome. Diyan na sadta sa tuang birada sa pagtuo. Maayong adlaw diha sa mga kanunay nga nagsunod og paminaw nining atong birada sa pagtuo. O sa gihapon ning ubos nga lagad sa kahanginan si Brother Eugene Gapo, membro sa Catholic Faith Defender sa Zamboanga City Chapter. Naghantag isyu ron labi na ning atong taga-aghusay mga higala ning kanunay giklaim in town sa mga alipores ni Felix Manalo. Kining Roma 16 nga matod pa sila kuno ni ang katumana ni ini. Di man ni tagna ilaha kuno ning Roma 16 Onyag ato apong basahon ning ilahang pasugo mga igsoon. Ilang official doktrina wala to na da nga kining ni ang truly Roman 16:16 refers to the first church of Christ. Di na ilaha kay kining ni ang nitumaw man ni sila og 1914. Onya sa di pa nato ni sugdan sa paggarangkada ato sang gitimbaya mga igsoon mga suki nato dihang Catholic Faith Defender kanunay nanalipod sa tong pagtuong Katoliko og sa tanan sad nga mga sakop sa simbahang Katoliko. Labi na sa mga dipod sakop sa simbahang Katoliko nga maayong adlaw ninyo naot natos maayong paglawas. Okay, no, sa mga gustong mangutana, palabyog siya itong cellphone number 0926-9692-398. 0926-9692-398. Muna itong hotline number. Muna itong hotline number. Unya, ato ning taga-aghusay, labi ng mga, aron di kita mga ilad, ini mga higala. Kay og magpaulog-ulog pataan ning mga nang tumaw rumurag uhong nga butho rag kilat. Pagkadaghana na ginatong ulog-ulogan ani. Okay, unsa man gyud katinuod ning Roma 16:16 daghan ra bang nag-angkon ani di kay si Felix Manalo lang. Muni giingon nila nga ngutlo og bersikulos Biblia ipatuos mga huyang Katoliko daghan kay sila sakop. O daghan kay sila membro. Aniya di ba ni mahitabo ning kwarta mga igsoon nga imong ipasirok na patuon nimo tong Xerox nga boy tinuod. Ang original ana may atong tres apon. Muna nga di ginahusto nang gilang giingon nga kanang gibunyag-bunyag ni Felix Manalo bitaw. O labi na siyang mga lipores karon. Nga kanang nagtawag kunog Iglesia ni Cristo. O niya kay ilang gitukod unsa man kanang ilaha tinuod 1914 ra gina. Unya suma pas ilahang registration nga atog yung dayag yung mabasa nga si Felix Y. Manalo kaning niya sa picture diha nga atong gi-appear no. Makita man niyo na diha nga si Felix Manalo maong head and founder of this society named Iglesia ni Cristo convert to unique corporational. Ubot gud kwintahon negosyo ra gud ng ilaha. Mga igsoon ang nagtawag og mga Iglesia ni Cristo ana si Apostol Pablo Delis Felix Manalo. Asam na sa mga simbahan nga ilang natuko didto sa Roma og ubang pangdapit. Unya og sun-on day ng maungan mga igsoon sila na day og atong kopyaon. Mura ra gud nagkanang donatay kanang anak nimo ba o kanang anak butangan lagi gisampol og ngalanan gyud ay nato ng anak nato presidente ngalanan gyud nato ng anak og Rodrigo Duterte nagpasabot ba kay nikuha tas mong pangan presidente na sa dangatong anak di gina mo irason mga higala mo nang atong maklaro aron nato ni maklaro tukion to na pagayo. Kanang gisulat ni San Pablo des Roma 16:16 mo ang nagsuwat anagod mo na sa Apostol Pablo Delis Felix Manalo. Nya kanus amna niya sulata. Gisulat na ni adto pang 58 AD dili nitong tuig 1914. O kinsa yang gisulatan ng mga higala?
taga Roma dili taga Pilipinas. Kon gisuwat na ni San Pablo adtong 58 ide, unya upam na mataos Felix Manalo datong tuiga kay nataos Felix Manalo Mayo 10 1886 man. Unya natukod na iyahang society ang gingalanan niya Iglesia ni Cristo nga iparehistro sa gobyerno dito Unipersonal Corporation niadtong Hulyo 14 niadtong July 27 1914. Maklaro man ginato na diha sa ni ang ilang rehistro. Kini nagpakita nga iyang pagkahimugso gyud niadtong 1886 gikan niadtong tuig 58 ide do na gid tay 1826 ka tuig. Og sa mga og sa iyang itukod nga simbahan nya dunagyoy 1,854 yung katuig nilabay. O nya, kinsa mang butanang tao, mutuan ng ilang gitawag ni, ilang patuo ng gitawag ni Apostol Pablo o Iglesia ni Cristo dito sa Roma nga buot yun na itong kwintahon, natukod raman ng ilahad res Pilipinas. Mura bag-uho nga inikilat mo pa'y pagtunga. O ato gyud na hinuktukan tinuod. Kining niya sa Roma 16 bersikulo 1. Manin nila basaha kay mo nang ila mo guning giputol-putol pagbasa god mo bitaw ning gitawag ni silag INC, incomplete. Ngano man kay ang simbahan nga gidumala ni PB didto sinkare mga igsoon dias bersikulo 8 ipangamusta ang simbahan sa mga hintil ug ang simbahan sa panimalay ni Ipinitos. Unya des bersikulo 5, no? O kini simbahan na paron dito sa Roma, sakop sa Vatican diin nagpuyo ang atong Santo Papa karon. Unya og buot jud pamalandongon sakop des Felix Manalo anang upaman siya kapilya dito sa Roma. Kanus-am na sila naabot to sa Roma, nakatukod sila og opisyal ng kapilya, suma silang doktrina giting tuno Iglesia ni Cristo. Niadtong July 27, 1994. So 1993 pas sila ito katukod samot na nining mo ipagsuwat ani 58 ide. Ang gisuwat ni San Pablo sa taga Roma pangamusta sakop sa Iglesia ni Cristo didto nahimong gihimong takuban ng tao ni Felix Manalo siyang kapunungan gitukod sa Pilipinas aron malinglaning mga taong mga huyang pagkaklaro gyud kay na. Unya dugang paniana mga igsoon ang gisgutan ni San Pablo sa taga Roma way labot ng Pilipinas. Way labot oy. Si Felix Manalo usa man Pinoy di man na. Jesus. Usa ka Pinoy na. Unya sumilabot ni sulat ni San Pablo ngadto sa Roma. Nga sa kapitulo 16 sa bersikulo hangtod sa 16, bersikulo 1 hangtod sa 16. Ginganlan gyud din taon ni San Pablo ang mga taong yang gipangamusta nga dito sa Roma og stilan. Wag taon na apel singalan si Felix Manalo sa iyahang pangamusta. Ano man, unya yang ang kuno ng apel sa sulat ni San Pablo, pagkabagaag naong gini mga tawhana, mauwaw in taon mo oy, sigang kodang-ko na ng pastilan. Unya, ang gipangamusta ni San Pablo, ang Iglesia ni Cristo nga ilang natuko dito sa Roma, sugod sa unang siglo, way labot ning tukuras Pilipinas, may pulos anang gitukod sa Pilipinas. So may labot din ng Watukuras Pilipinas tao nga wagani na apel sa pangamusta ni Apostol San Pablo kay wa pa matao aning kalibutan prigaba. Gituyo na ni Felix Manalo mga igsoon aron pagbitik-bitik sa may nasinting kalag na sakop simbahan gitukod ni Cristo. Aron dunay malinglas ang kapunungan nga iyang gingalanag personal corporation. Busa ang kinahanglan nga magbuka na to mga mata. Aron di ta mga ilad. Di ta mga ilad di mga tinumo-tumong baka kay dugay naman nasulat sa Biblia wala pa mutumaw ang Iglesia ni Felix Manalo mga igsoon. Unsa may katarungan na to mukutlo niya nang gamit ng Biblia. Kung magbasa kitag kasaysayan mga igsoon pastilan tuig na tukod na ilang simbahan 1914 whereas ning Katoliko dito sa Jerusalem 33 AD pa bastilan. O niya ang Roma 16, 17
ngadtong 18 nagpasidaan San Pablo nga ang mga taga Roma no nga hanyoon kamo mga igsoon magbantay maglikay kamo dito mga tawo bahin-bahin samok-samok siyang pagtulunan nga nakatunan likay sila kay ang nagabuhat niini wa mag-alagad ni Kristo nga atong Ginoo kundili ang ila lamang kaugalingong tiyan o gilimbungan nilang mga inosente pinaagi sa ilang mga matahom, mga lamato, mga pulog ug mga binuhatan pagkatin-aw mga igsoon. Muna usa ka warning gyud pasidaan ni San Pablo sa mga taong sa lamangkiro. Di unta ta mahisaa ganang mga inosente ba? Di kita nga mga inosente sa pagtuo ng ubang Katoliko. Di unta mga salaag niini. Kay daan namang gipasidaan ni San Pablo. Karon ng mga sakop sa iglesia ni Felix Manalo doon na bay na Santos ni nganong paninglan nato ni Santos tungod kay ang ngatong ato ning gipaninglan og Santos mga igsoon kay Mateo 7 bersikulo 15 namang koy giingon nga si Kristo nga karnero apan lubong manunukob no kay sa ilang mga bunga or sa ilang mga binuhatan mayla ninyo o sila mo nay gingon Kristo des bersikulo 16 onya ang mga matuod nga simbahan no ang matuod or bungas matuod nga simbahan mga igsoon mao nang mga taong nakaambit gyud nakadangat sa pagkasantos nang naabitaw diha mabasa nato sa Revelation chapter 5 verse 8 ngadtong 10 onya kay mao na sila atong mga gitawag natog fellow citizens o kining binisaya pa o sa English ang mga tagilungsod ba didto sa langit mao nang nias Episodio 2:19 onya dinhi sa Pilipinas doon na naman tay duha ka buok na santos si San Lorenzo Ruiz og si ni ang kining si San Pedro kalungsod ug uban pang mga i-canonize pa no unya mot og doon na nabay na sa na santos aning sakop ni Felix Manalo pamasiguro no hangtod karon wa pa man siya na santos nga siya montay katukod anihang kapunungan sa ang pagkaila na to ani o diyan sa may gisulti ni San Pedro bahin na ng mga mini nga mga propeta magtutudlo nagtukod taog sikta gitawag na ni San Pedro og sick of prediction ba sa binisaya pa unya og sa English pa sikta sa kalaglagan og nagalimod sa Ginoo munay dahil mabasa na to diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 yang mga taong nagtukod og sikta sa kalaglagan dili gayod makasulod siging harian sa langit kay tukma kini sa gisulti ni Kristo nga mga taong mosulod sa turil nga dili moagi sa pultahan og magkatkat tinuon sa laing bahin ini kawatan og tulisan apan ang magbalantay sa karnero mosud agi sa pultahan og ablihan sa puerto portero no ablihan sa portero amo nay giingon ni kining ni Kristo kinsa may portero ani si San Pedro kay moy nagdaas siyabi siging harian sa langit gitagaan yun Mateo 16:19 way labot si Felix Manalo adto okay siya taga-igod unya angay na tong hunahon labi na nis mga sa mga nagbakol-bakol yung pagtuos mga ministro labi na gini nilang mga reporters nga si Kristo ni anis kalibutan aron pagtubos sa mga katawhan gigapos mga sala Mateo 1:21 og nias 1 Timoteo 1:15 namo na hinungdan nga awa pa siya mobayaw pagbalik nga tos langit mitukod og simbahan alang sa mga tao sa kapanahonan way labot Dios Felix Manalo ana kay yung simbahan tumaw ra man nag 1914 bueno ang okay hinaut nga nakahatag-tag katinawan aning niya antod na lang sa antod na lang sa board sa sunod nga higayon daghang salamat na lang sa inyong pagpaminaw og maayong adlaw kanatong tanan.